Change my heart, oh God. May buntag mga kaigsunan, tibok na akong sayuta. Akong mga subscriber o mga viewers, may buntag kanyang tanan, aninusab kita sa pagpahigayon sa ikaduha natong hugna sa atong mensahe. Nga diin makatag ka nato og dugang pagligon sa atong pag-alagad relasyon diya sa Ginoo. Mga kaigsunan, akong gi-greet diha atong mga OFW sa tibok na labi na sa Middle East, dinhi sa parts of America, tibok Asia, labi na sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga opisyalis diha sa MACPA Federation, Uha Association o Tambakan Church. Mga kaigsunan, magsalamat kita dako sa Ginoo. Magitagaan kita lugway higayon sa mensahe, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ako sa i-create ang akong mga kaparentihan, mga lagumbay pamilya. May buntag kanyong tanan, mga kaigsunan. Atong tunan ng kaigsunan, ang mao basahon ni ulat ni Juan, chapter 14, verse 1. Ug dili pa tamo to sa unahan. Ang iyon mo kamo atong iduko ang atong mga labi gamhanan nga magagahom nga Dios umahan na ikaw sa trono sa grasya sa kalangitan nining matahong sa kabuntagan Ginoo, daghan salamat. Aniya na usab kami mga tuon sa imong pulo. Giampo na ko Ginoo ang akong mga viewers, ang akong mga subscriber. Aduna sila mga suliran sa ilang kagalingon, physical, spiritual, material. Ginoo, tabangi sila. Ayuha sila, ikaw magagahom sila. Isip nga anciano sa iglesia, ordained elder. Ako nang aliw po kanino, kini nga mong mensahe, makahata kini, o kaligos pagsalig na kanimo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong tunan ng aksyonan, ang sinulat ni Juan. Apostol Juan ang alagad ni Ginoong Jesus. Sa Juan chapter 14 verse 1, diri nag-ingon, kinahanglan dili makaguol ang inyo kasing-kasing sumalig kamo sa Dios ug sumalig kamo kanako. Mga kaigsunan, ning panahon na karon, ani kita nakatubang sa mga problema sa pila na katuig ato kagamtang sa pag-antos ninyo. Kining pandemya, COVID, mga kaigsunan, daghan mga nag-antos mga katawhan, suod na itong mga higala sa atong mga kaparentihan, atong pamilya na biktima ni COVID. Kining mensahe ng kabuntagon magsunan, don't let heart be troubled. Trust in God and also trust in Him. Panahon na ni magsunan nga kita, musalig na to sa Ginoo, dugangan na to ang pagtuloy sa Ginoo, kaya ato na nasinati magsunan. Daghan ng mga tilimadon atong nakita. Busa niingon si Ginoong Hesus, ayaw ka mo kagod. Salig ka mo sa Diyos. Salig usab kamo kanako. Mga kaigsunan, sa unang panahon sa didi pa si Ginoong Hesus sa pagministeryo sa kalibutan. Daghan iyang mga milagro, gipag-ayo, klase-klase mga baletian bisan mga batay. Iyang gibanaw giayo. Gumikan sa pagsalig ni Marta ug Maria kang Ginoong Hesus mingon, Ginoong Hesus, kung dili pa lang unta ikaw, among igsoon nga among hinigugma si Lazaro, dili unta siya mamatay. Mga kaigsunan, ang pagsalig nila kang Ginoong Hesus, si Marta ug si Maria, bisan si Lazaro patay, si Ginoong Hesus wala mo wadig paglaom kang Lazaro kasi siya gamhanon kagabya. Agtuon na to si Lazaro kay ato siya pukawon. Upat tag-adlaw si Lazaro aksyonan nasa lunganan. Mga kaigsunan, si Ginoong Hesus sa pagbati niya, sa pag-approach ni Marta o Maria diya kaniya, kung dinhi pala unta ikaw, dili mamatay ka.
tulo ang liha ni Ginoong Hesus. Umikan sila pagsalig pagtuo diha kaniya ni Ginoong Hesus. Usag yung ayaw ka wala ka. Agtuo na to sila sa kay atong pukawon. Tuod man, sumala sa balang sulatan. Yato niya si Lazaro sa lugar. Gig. Lazaro, gumuha ka. Gumuha ka. Gumuha si Lazaro na nga buhi o ta iyang banda. Mga kaigsunan, daghan ilustrasyon ini sa Biblia. Ngagdiin, maghahatag atog giya sa pagsalig diha sama sa usa ka babae magsunan. Usa ka babae nga nahurot iyang kabtangan iyang mga salapi, mga bahandi gumikan sa iyang balatian mga agsunan. Sa iyang pag-antos mga sinan. Kaygon siya, makahikap lamang ako sa sidsid ni Ginoong Hesus. Mamaayo yun ako. Lingon sa Lucas chapter 8 verse 4 lingon, o ang usa ka babae nga gihinidugan sulod na sa napulog duha ka tuig, 12 years mga agsunan. Na nahutda na siyang tanang katigayunan nga gasto ang alang sa mga tambal ug dili alang maayo na sa kinsa, dili na maayo siya sa iyang sakit niya. Unya magsyunan. Doon na siya pagsalig ni Ginoong Hesus, nakabalo siya nga si Ginoong Hesus buan na mulabay diha. Naningkamot siya mga kaigsunan sa pagduol kang Ginoong Hesus apan magkatao wikas kadakan mausay malihan siya apan ang iyang kabot iya gayong gipa duol nga to sa sidsid ni Hesus. Unya nakahikap siya sa sidsid ni Ginoong Hesus magsyunan. Unya mingon si Hesus, dunay naghikap pa nako. Ignan niya matinunan. Siya wala may kikita. Wala may kakita, umikas ka lang sa tao. Apan si Ginoong Hesus na sayo na. Pagtalikod ni Ginoong Hesus, ang babae magsiyanan niya pa, o nagluhod na kurup, gubikan, hadlok niya kaniya. Iyon si Ginoong Hesus, babae. Ayaw ka hadlok. Ang imong pagsaling, pagtuo ka na ko, mamaayo ka. Tuod ba mga kaigsunan? Ang babae na ayo sa iyang baletya. Unang ilustrasyon mo siya. Ikaduha mga kaigsunan. Ato sa pamalandungan, ang pagsalig pagtuo diha sa Ginoong Hesus. Nangaayo sila. Busa lang ingon sa atong balaang kasulatan sa John 14 verse 1. Don't let heart be troubled. Trust in God and also trust in me. Sa diha mga kaigsunan, usa ka paralitiko nga gilahungan sa duha ka tawo. Niadto siya sa balay kay naibaloan nila nga si Ginoong Hesus tuwa, sulod sa balay, nambal, nag-ayo. Wala sila kagian. Nangita sa babagi. Wala sa laing kapalignan. Kundi nikatat sila. Sa atop o gikuha ang bumbong sa atop. Pagsunan, o unya, gituntun mga kaigsunan, ang tao nga paralitiko nga gidayungan sa mao nga habog. Unya, mingon si Jesus. Ang imong pagsalig, mamaayo ka, busa, ayaw na pagpaksala. Ini nga kagawinan mga aksyonan, daghan ato mga suliran sa itong kinabuhi mga trouble problema. Labi na ning pandemic mga aksyonan. Ato lamang isalig nga to sa Ginoo bisan doon na kita mobilitian. Kaya siya andam sa tanan mga panahon sa pagtabagan nato. Maingon si Ginoong Hesus, ayaw ka ko, ayaw ka balaka, salig ka na ko. Jeremias 33 verse 2, 3 mga kaisunan. Ningon dia, tawgon lamang nimo ako, panahon sa imong kalisdanan, kay ako mutubag kanimo ug mohatag dagkong mga butang nga wala nimo dama. Kining panahon na karon magsulan sa pandemic ug uban pang mga problema sa Ginoo. Doon mutawag kita kag Ginoong Hesus sama sa unang mga katawhan. Mudul nga to si Hesus. Dili na kita mo paabot sa pag do pa si Jesus kanato kundi kita gayud modulya kani mga kaigsunan nautunta hini mensahe nga mabuo nga ilustrasyon ang Ginoo paghatag kanato ug landag sa atong kinabuhi aduna kita suluran di kita magol kasi Ginoong Hesus anaat kanunay naging siya come unto me those who are weary I will give you a rest duol kamo kanako kung kinsa katong nabutan ako kamo pupulayon Matthew chapter 11 verse 28 busa na yung sinus. Wala imposible diha alang kaniya. Lucas chapter 1:37. Ang Ginoo may atong dalangpan sa atong kinabuhi, sa atong suliran, Nahum chapter 1 verse 7. Mga kaigsunan, hining kabuntagon sa mubo nga mensahe
hinaut ta musantok sa atong kasing-kasing sa itong hununa. Ang mga ilustrasyon sa balang kasulatan naghatod na to giyas pagtubag salig kanya ng kita sa luyo sa atong mga kabulanan, sa atong mga trouble, kita adunay kumpayan. Don't let us be heart with trouble. Trust in God and also trust in me. May buntag ug daghang salamat kaninyo tanan. Change my heart, oh